So hi guys, so for today's video is maghimo ko og tutorial para sa kilay. How to form your kilay samot na og kuan kanang beginner pa ka, then wala pa kabalo unsaon pagporma sa inyo ang kilay, or dili mo kabalo unsaon pag kuan kanang pag forma sa inyong kilay, dili makita ang forma sa inyong kilay, so dili na ito mabalaan, no? So sorry kung lahi atong angle, dapat mas zoom in gid ta kay sa kilay raman ta, dili ta sa whole face sa karon. So sa karon magsugod ko og himo og mga tutorial og how to's nga mga video para sa mga beginner or kanan wala pa kayo kabalo about sa makeup. So dili na ta magdugay guys, so na ta. So mao ni siya ang mga gamit nga atong angay gamiton or mga kanang tools para sa atong pagporma sa atong kilay. So first, we need a spoolie brush, or katong spoolie brush nga na ay brush sa tumoy, pwede ra to. Then next is maggamit ta og lip nga eyebrows para kuha na to, ma-form na to atong kilay. Then we need some tweezers or puller para sa atong mga hair. Then of course ang shave. So ang ako lang kuan kanang technique tip ako lang tip guys, mas ganahan ko mag-use og kanang tweezers compare sa kanang i-shave lang tanan ang buhok, kay mas dugay mo tubo basta puller or tweezers ang gamiton compare sa shave. Okay ra mag-shave pero kanang gagmay na lang kay nga buhok nga dili madala sa kanang tweezers. So next is kanang eyebrow, or may tawag ani kanang gamay nga gunting nga na siya, medyo curvy siya curve siya. So mo ni siya ang pamputo sa mga kanang nang labaw nga mga kilay. Then next is we need a concealer and a gamay nga concealer flat brush para ma-clean ang edges pag magkilay na din ta. So dili na ta magdugay, diretso na ta sa video. So first step is brush na to atong kilay, no? So na magdiri lang ko magtanaw ha kay kana akong sa amin dire. So magamit ta og spoolie to brush our hair. Brush your hair. I-brush na to tong eyebrow hairs. So i-form na nimo, i-brush into places. So mura na siya buhok nimo sa imong ulo. So maggamit lang ta og eyebrow pencil. So like that. Dili lang ta magkilay, no? Ato ra man ang gilay. So let's brush at i-blend para mabala na to kung asa mga excess sa hairs. Sorry kay giubuin yung maninay, pero laban na gyapon, sagdi lang akong tingog nga pangit. So we'll use the tweezer again so that kung ano to may excess na. So
So next is ato siyang i-shave para matangtang ang mga gagmay nga mga buhok nga wala natangtang sa puller. Tara! So, limpyo na siya, no? Ang mga kilid, ang mga ilalom, dinhi, then sa taas. So, ato na po siyang i-brush. Then, itong kuan sa iyang place, i-brush upwards para makita na to kung taas na ba siya. So, atong gunting ang mga sobrang ang buhok. Charan. So, mana na siya, no? Ato nang trim. So, be sure to clean because dagan kayo mga tagak-tagak sa buhok. So, back. So, next, ato na siyang kilayan. Tanaw na to kung perfect na ba. So, ato gyapon gamiton ang eyebrow pencil. I-base lang ginato sa kuan sa tong makeup, then depende sa imong event nga agtuan. So kung big event, pwede ka mag-on flick. Pero kung not ka na normal days lang or wala kay makeup look, so hindi na pwede nga kuan mag-on flick pagid ka. So like that. Then but nga na to og clean as 1, 2, 3 na siya. So, ana lang siya, no? Muna siya ang kuan, how to form your kilay. So, kung wala pa ng form in your kilay or dagan pag mga hairs diri or bushy pa inyong buhok, ay buhok sa kilay. Muna siya ang kanang simple and easiest way para ma-form inyo ang kilay. So, muna na siya. That's it for today's video, guys. Salamat sa pagtanaw and ayaw mo kalimot og like, share, and comment mo sa mga uban ninyong suggestions nga gusto ninyong buhaton sa next upcoming videos nga mga tutorials nga inyong gusto nga muon ako. So, thank you for watching, guys. Bye-bye.